everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Muli na ta magsubay niya na. Kung sa sundaw na nga kong isugo o paminaw, kay doon ako instruksyon mo. Aron dili ta magkabulilyaso. Unsa man, ha? Unsa man, Sir Martel, unsa man na? Ikaw, may kuntugyanan nga mukuha sa kwarta mismo sa anak ni Mr. Gutsile. Ako, sir? Nadungog mo na nga kong isulti. Sila ra si Jograd o mga kauban may muda sa insik. Kibisan wa ko'y nabatian nga nakig-alayon sila sa kapulisan pero gi-anticipate ko na kiningdaan. Unya, sir. Kamoy maguban si Busyo nga mao'y mumaniyo sa gibangan nining sakyanan o giilista na og plate number. Okay, sir. May lain kong cellphone nga ipagamit nimo. Si Busyo rang muhatag nini kanimo. Ibili na yung kaugalingon nimong cellphone. Bangag sa ilong, ngano man, sir? Ayaw na pagsigig pangutana. Maura na, sir. Hello? Hello, Sonny. Andam na ba ang 25 million? Andam na. Good. Very good. Mao gini final instruction. Magdaya ka sa imong sakyanan o ginigawas nimo sa inyong bahay. May sakyanan nga musabay o mubusina kanimo aron mo balhin ka sa mong sakyanan. Dana ang 25 million pesos. Pero, si Daddy. Don't worry. Tao kung ikasulti. Mabalik ninyo nga luwas ang inyong daddy kung tao kalang usab nga ikasulti. Og, nakasabot ka na tingali kung unsay buot na kung ipasabot. Oo, nagkasabot ko. Good. Very good gihapon. Untop nga alas 7 sa gabi, mugawas ka na sa inyong bahay. Da ang kwarta, kauban ang imong driver. Unya, Ayaw na pangutana pa. Basta sunda kung unsay akong gisulti. Bye. Kwarta na. Kwarta na! Oh, tabati na ko ang tingog sa kidnapper. Ngayon mong gipaduol diha sa inyong monitor. Batang babae jud tinod ang tingog ini. Ang iyang location, inyo bang na-track? Ha? Wa? Pero nga naman. Oh, unsa? Moving siya? So dako ang posibilidad nga nagsakay siya sa sakyanan. Shit! Makamaog yun yung animala ni siya. Oh, sige. Naiba na mag-unsay inyong buhaton kung unsay laing mga development ini. Tawagan ko, Carlos. Bye. Tawagan ko nga kung mga sakop nga naaron sa field. Hello, this is General Dumaging. Alisto mo. Alisto mo. Nga naa diha sa bahay ni Mr. Kutsili. Ang inyong buhaton, maong pagsunod o pagmonitor sa sakyanan ni Sunny. May musabay niyang sakyanan, nga balihina niya. O kung unsay ilang next move, tawagan ko. Okay, bye. Bye na. Kay manawag pa ko sa uban natong mga kaubanan na nagka-dispatch ng daan sa ilang assigned area. Si Colonel Martel kini. Kinahanglang andan mong daan diha sa inyong nimutangan. Alang sa pag-rescue na to kunuhay ni Mr. Gutsile. Very good. Okay. Mutawag raw niya ko ninyo. Bye.
Naibaw nagkakuna sa tamo parking, Dio. Yes, sir. Tawagan ko si Congressman. Unsay latest, Colonel Martel? Pila na lang kagutlo, sir. Kwarta na. Siguro agad ninyo, Colonel Martel. Salig na ko, sir. Salig lang ako. Sa sunod akong tawag nimo, na ana ang kwarta. Okay, Colonel. Bye, sir. Bye. 25 million. Mulimpyo ko og 20 million. Daog na. Naaras dati mo, dahil familin ay, tumitingin ng TV. Aw, nanood di ay. Hinaya ka ng tingog ni mo, timandak. Katingalig mamatik danta niya. Kagadihan ako nagkamatikod ninyo diha, Bimelin. Hala, aray nako, nakita pala tayo. Oh, Ako ba inyong gibantayan? Ako ba? naku boy, bakit God, si Rodolfo? Nganong bantayan man ka naman, Dad. Ako, kurusirita mo ninyo. Biya ilang may timandak. Oo, day. Excuse me, sir. Magsoldo niya da, mandak. Bakit po, sir? Lagaw na. At around 12 noon today. They capsized 20 minutes later, about Dad? 800 meters from the shore because of strong winds and big waves. However, Bimilin. Philippine Coast Guard spokesperson What's Armando wrong, Garcia Dad? says there was a warning. Gitutukan man ko kanimo. Authorities are still trying to Unsa may akong nahimo nga murag imo man kong gibantayan. Ha? Usa ko gibantayan, Dad. Wa man. Unsay wa? island. We now Unsa na inyo gibuhat ni mandat? order John Pilapil of the Servicio Público sa radyo. Okay. Worried lang ko ni mo, Dad. Misaka ang imong tingog ka kanina. Unya, sa'yo untang giandam ang dinner, pero wa ka mo kaon. What happened, Dad? I-off ko sa ako ang TV. Sit down, may palangginging. Thanks, Dad. Doon alay gamayong problema. But, di na necessary nga masayod ka. Cause everything's alright. Really, Dad? Yes. Usa ka ba? I hope you understand me also, Dad. And please, ayura ka sabi si Ate Mandak. Huwag ko lang kasultihan din sa bahay sa kung kabalakan ni mo. And I thank God that you're okay now. Okay. I understand, may palangginging. I understand. But if you need some rest, biyain na lang ko din sa sala. Punta na po balita sa TV. Sukat sa kong pagbalik din sa bahay. Maugi ako na matikdan o kisapdan nga may kitago si Daddy Rodolfo na ako. Kung husto man ko, unsa man ka ang iyang kitago na ako. Unsa man ka. Salabtunon kaayo ang tinanawan nagbimilin ako. Bisan pagmulimod siya. Nasabot kong nag-obserbar siya nako, naniid siya nako. Prasig may pagduda sa akong mga lihok. Kinahalang yung di niya masayran kinitanan. Kinahalang yun. Kaya kung nasayod siya sa akong mga kalihukan, tiyalig maguba ang iyang pagtanaw o pagtahod ako. Nakaikis-kis ko sa ospital. Bahala na mo mga taga-ospitala mo. Pero habi na ito sila mangitan ako. Nabayran na ang tanang bayranan. Ila pa kong pangitaon. Pero si papaturo ka. Pero naunsa man ko. Anong yung miniman nga ako gibati? Nganong ingon sa gibati kong pilit na may magkita? Kinang na magkita gini. Pero hayan magkaroon siya. Sa haya ka ni Mama Pasing. Pero murag imposible nang iyan ang buhaton. Mamiligro siya kung magpakita siya rito.
Asa man ako siya pangita ah. Nana, busyo. Nagabiya na ang sakinan. Gikan ang bahay sa Ensig. Mauna to ang gisakyan sa anak ni Mr. Gutsili. Nga nagda sa Ronsom. Isoloob na nato ang atong face mask, busyo. Sige na, bangag sa ilong. Sige na. Sunda ang maong auto. Paspas! Okay, Tor. Na! Paduli ang auto! Ug businahi! Aron mo balhin ka ng anak ni Mr. Gutsili ning atong gisakyan. Na! Ihuno na! Tupari mo siyo! Tupari ang bangag sa ilong! Kay may nanaog na! Nga nagdaubag! Ang kwarta na ka na! Anha palingkura sa front seat! Di na ko ihatid ninyo ang kwarta. Kung di ninyo ipakita na ko si Daddy Wilmer. Tingnan ko ikaw ang ambi ang bag! Oh, Ambi ang bag! Bangag sa ilong! Ingon man ang imong cellphone! ayaw. Huwag mo mutuman sa sabot. Hain si Daddy. Makita ra ni mo ron ang imong daddy. Pabuta na! Adto ka karon dito paingon. Taraon ko sana kung kwarta ba gini ang suot. Panuhay nga way sungay. Kadaghang kwarta. 25 million na. Bugti sa kaluwasan ni Daddy. Inom! Unsa ka kung ilayas ko ning kwarta? Si Sir Martel. Hello? Sir? Nakita nimo ang kwarta? Ang suot sa bagturo? Oo, sir. Dia. Binandol. May ito mga sakinan nga nagpaabot ni mo sa rotunda. Ubalin ka na, huwag sila na imudahan mo sa among nahimutangan. Okay, sir. Hain si Daddy Wilmer. Si Daddy, hain siya. Kinsa to? Ang anak sa bangag sa ilong sa insik, sir. Gusto na makita ang iyang daddy. Basta mauna tuturo, nagpaabot na mo. Animal! Hain na si Turo. Yan wa pa siya mo abot. Akong tawagan. Animal! Dili na makontak ang cellphone ni Turo. Wiset! Wiset! Unsay pasabot na ini? Kibudihan mi ni Turo? Iyang gidagit ang 25 million? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.